Pangulo. O Diyos ni nga takna himo ang makahimo kami sa pagtuon sa mga pulong sa pipila ka mga gutlo sa mga minutos. Among ilawman nga ang imong presensya mo ba namo ug masabtan namo ang tanan mahimo nin dakong kapuslanan sa among kinabuhi. Among gitugyan ang pasamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong tun-an karon mga igsuon, kadali lang ni murag di kay ni madugay pero ug malipat lagi ko, pahinomdumi lang po ko ninyo kay duha ni kabo. The greatest trap of Satan. Ang pinakamalampuson o dagko nga mga litag ni Satanas. Kung ano magigsunan, ang gibasa ni Sister Vidal, akong basahon pag-utro diri sa akong version sa pulong sa Dios. Nag-ingon din malitagan ba ang langgam kung wala butangi o paon ang litag? So ang litag mga igsuon nga himuon, kung wala siya paon, lagmit wagid na siya kay kuha. Nga naman, ang paon, mauni ang pinakasensitibo matanawon sa langgam, sa isda, kaning paon mga igsuon kay kung mag-itsa kas dagat og nylon unya naitaga unya wagid paon nga imong giputos dili na nimo mailad ang isda na ilara tatix taga na no pero imo nang tabunan labi na kadtong wati nga naglihok-lihok pa ang tumoy dasma gina dayon siya una nga ang yawa in ani pod ang pinakadako nga malampuson sa yawa nga gihimo niyang litag para sa mga Kristohanon. So nini hatak na magisgot lang ta niining duha ka mga litag nga gigamit ni Satanas o daghan kaini sa Biblia pero mao ni pinaka ingon ang pinadayag 2:24 ang mga lalong nga lansis ni Satanas. Ingon pa ni paripanting nga na ako no'y nakasimba diri pero wa ko no maniud to kay wa ko no'y paniud to mao ba to? Mao maniud to kay nahadlok daw sa krus mao ba? Mga anti-cross mga igsuon nga mga tao so lain po na nga litag igsuon pero ato ning tingbon karon dinhi sa litag, ang una gyung litag mga igsoon nga gigamit sa kaaway nga nahimo gyung malampuson pag-ayo walay lain related kaganiya sa akong gingon kini gyung atong baba kini atong dila ang una nga gigamit sa kaaway kani gyung pagkaon muna nga si Satanas mga igsoon sa 4:3 o 4 dito mi silahan ni Pariruming na hisgut-hisgutan na mo kay naapot dito si Brother Tonyo. Brother Tonyo, nag-aapot mo dito. Unya, nakita po ni Brother Mukong. Yung Brother Mukong nga, murag kaila ko ini ba? Kaila ko ini? Murag mauni bang dili hitutngan ang imong kagam. Wa na po kay ko kaila mga igsuon kay murag ni gamay man po siya. Ang siya po, nagtanaw sa kuwa, dako man kayong tao sa una. Ni gamay lagi ka, Brad. Gani sa nga ni padung naman tanig hapit na muritiro no si Brother Tonyo murag dako paglawas murag okay pa gyud musukol pag itog sinumbagay siguro nga kanang walay anay kay nahibaw man ko ng tawhana nga gilit ag siyawa aron masuko siya tungod sa iya nga anak igsuon ni John ang kadungog man tanan igsoon pero